Uno na adlaw sa kanang Misa de Gallo. Amping ha? Oh, thank you. Shoutout from Dawit Nursing. Wash out day, wash out sa mga kabataan niya.
pagkaalam sa pagsaulo ni Santos ng Isla. Ang pagbasa, ikan sa basahon ni Propeta Isaias. Isulti pausap ang inyong akas, pangayong milagro sa imong Ginoong Diyos. Isa kini adto sa kinahidlatman sa Sion o sa kinatuyan sa langit. Apan ningon si Akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. Kung ningon si Isaias, usa pamangkin o banay ni David. Dili pabaigo ang imong pagsamo sa mga tao nga imong manusab kasakupon ang Dios. Usa ang Ginoo kayon muhatag kanimong timaan o kini mao nga usa ka batanong dalaga manampon o muanak og usa ka lalaki o nganlan siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Masunla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Ibabaw sa kadagatan, o gilingon kini, ibabaw sa kasamaan. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabaro sa iyang balaan nga dapit. Siya kansang makamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya wala magtinguha sa walay hinungdan. Sa
Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga uliko ni Kristo Jesus, ipili pagka-apostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, ipadayag siya nga anak sa Dios, ubat sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanaw. Pinaagi kaniya og tungod sa dakong gahom, sa iyang ngalan, ihatagan ako sa Dios og katungod sa pagka-apostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron motuo sila og motuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, ang itawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Usa isulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma og itawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamong grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan na si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang panganunon, taong mga tarong. Apan dili siya buod, napakaulawan niya si Maria at ubahan sa mga tao. Usa, naglaraw siya sa pagpakigulag kaniya sa ilog. Samtang naguna-una siya ini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo o miingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang isabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya batang lalaki, ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kinuntanan mahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmagdos o anak o lalaki ug nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa
ang Diyos aniang uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang isugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, padayon kita sa atong pagpamalando. Labi na din atong pagpangandam sa 150 years sa atong pagka-archdiocese dinhi sa atong simbahan sa Subo. Atong ipamalandungan ang mga lain-lain na kinaiya or characteristics of a fully alive church, buhi na simbahan. Kay sa giingon na ang atong tema sa atong pagpangandam sa 100 years sa atong pagka-archdiocese, nag-ingon man, Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church fully alive. So, i-highlight din nato ang atong tema, ang i-highlight natin ang atong tema, fully alive, ang pagkabuhi na simbahan. O iinirong Domingo ka, ikaupat na Domingo sa Advento, pamalandugan nato ang sasakinaliyang sa buhi na simbahan na mao ang iyang pagkakamisyon, ang missionary church. Kung sa maning pulong missionary or missionary, ang pulong missionary na sa luto ang pagpadala, being sent. O kini mo kinaya sa simbahan as a missionary church, nagagikan ngayon kini sa kinaiya sa atong Ginoong Kristo mismo na mao'y unang misyonero kay siya man ang gipadala sa amahan din sa kalibutan. O kita nga mga sakop sa maong simbahan na gitugon ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa unya, nakadawat usab niining maong kinaiya diha sa tugtag-sa kinabuhi as a baptized person. Muna matagos na nato, matag pinunyagan, misyonero. Dili lang kaya nato una-una sa misyonero, kadang mga padre nga ibada ngadto sa laing dapit. Bisan nila talin sa ato, ikan sa atong pamilya, ngadto sa atong trabahoan, umaasa ka na ibitbit nato ang kinaiya sa pagkamisyonero. Unang mikilirong ikaupat na Domingo sa Advento, pamalandong kita sa usap kasimbahan ng misyonero na mao'y timaan sa paglaong alang ni atong mga kaigsuunan nato na naa sa mga hilig-hilig. A missionary church, sign of hope for those on the margins, naa sa mga hilig-hilig sa atong katilingban. Ang usa ka misyonaryong simbahan, andang namubiya sa kaharuhay, mugawas sa iyang comfort zone, familiar na palibot, umuadto sa mga ngilid nga bahin sa katilingban aron makitagpo sa mga tao na naninahanglan o panabang. Ang mga igsuuna nato na naa sa mga ngilid-ngilid in the peripheries, mahimong geographical, social, economic, o spiritual na kahimtang sa ilang kinabuhi.
Apan tataw nga kining mao mga dapit ang hinahanglan o paglaom. Isip mga tinunan ni Kristo, gitawag kita sa pagdala sa kahayag sa Ebanghelyo ngadto nila nga naa sa ngilid nga mga lugar aron pagpakita sa gabong sa presensya, kaluoy o konkreto ng pagpangalagan ngadto kanila. Aron mahimo kita mga instrumento sa paglaom, kinahanglan nga makamao kita maminaw sa mga nasamdan na kahimtang, maglakaw uban sa mga nahikalimtan o magpadayag sa gugma sa Dios pinaagi sa pulong o sa buhat. Diha sa lugar nga awaaw o ngit-ngit, madiskubrihan sa simbahan ang iyang tawag isip kahayag sa uban. Uban sa katilingban nga gipadala ni Kristo alang sa kinabuhi sa kalibutan. Sa una natong pagbasa ikan sa basahon ni Propeta Isaías, makita nato ang paglaom magsugod diha sa ngilid. Sa basahon ni Propeta Isaías, si Haring Ahas nahadlok samtang ang mga langyaw nga gahong nagpadayon sa hulga sa hudat. Taliwala sa kawalay kasiguruan, nagtanyag ang Dios o katingalahang timaan, dili kusog militar o politika, kundi usa ka bata nga magluwas sa katawhan. Ang ulay magmabdos o manganak usa ka anak nga lalaki o paganganlan siya o Emmanuel, ang Dios uban kanato. Ang tubag sa Dios sa kahadlok mao ang iyang presensya. Ang iyang misteryosong timaan wala nagagikan sa sentro sa kahung, kundi gikan sa ilong o tago na dapit sa tiyan sa usa ka ordinaryong babae. This is how God works. Ang kaluwasan magsugod sa mga anaa sa mga ngilid sa katilingban. Diin ang mata sa tao, dili makakita kung wala ang dan-ag nagikan sa Dios. Ang usa ka misyonerong simbahan kinahanglan makat-on niining mga misteryo o mapaubsanon na paagi sa Dios. Pagpangita sa mga ibalwala sa atong katilingban. Paglaom taliwala sa katawhan nga naluya ug nahikalimtan. Pagsalig ang labing dakong bungad sa Dios nagsugod sa gamay sa kapuyangan o mapausan. Pagkaampo na diha sa mga ngilid sa katilingban, ma-geographical man, social, moral, or spiritual, makita nato na naa ang Emmanuel. Nagabulat o muabot kita sa iyang misyon. Sa ikaduhang pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo adto sa Tagaluma, nagpadayag kini how mission flows from who we are. E diha sa maunong pagbasa sa sulat ni San Pablo adto sa Tagaluma, ipailan ni Pablo ang iyang kaugalingon. Dili pinaagi sa iyang mga nahimo para sa katawan, kundi pinaagi sa okasyon o tawag na nadawat gikan sa Ginoo. Si Pablo, alagad ni Kristo Jesus, gitawag aron mahimong apostol. Ang misyon ni Pablo nagagikan sa iyang identity. Gipadala siya tungod kay nakikiusap siya kang Kristo bisan pa man sa iyang pagka makasasala. Sayon mata kinsa ni si Pablo kaniadto, numero 1 magmamatay sa mga Kristiyanos. Ang iyang kinabuhi dili na iyang gipanag-iya. Nahimo siyang magsasangyaw sa Ebanghelyo
kagisaad sa unang kasabutan nga natuman na karon diha kang Jesucristo nagipadayag sa kalibutan ingon nga anak sa Dios. Alang sa simbahan, nagpahinumdum kini nga ang misyon dili proyekto o kalibukan lamang. Kini mao ang magpuyo sa atong kaugalingon, ang pagpuyo sa atong identity isip mga misyonero. Ang usab ka misyonerong simbahan nagasanong sa iyang tawag ug nagkinabuhi subay sa laraw sa Dios. Ang usa ka misyonarong simbahan nasayod na siya gipili o gikonsagrahan ang atong pagdawat sa sakramento sa bunyag sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga katawhan. Ang usa ka misyonerong simbahan nakasabot nga maayong balita nagpagpo sa matag relasyon, kultura, katawhan nga iyang masangyawan. Ang pagkamisyonero mao ang pagbaro taliwala sa kalibutan sama kang Pablo nahiusa kang Kristo nagadala ang paglaom nga mas ligpon pa kaysa kangitngit. Sa atong ebanghelyo, sa ebanghelyo ni San Mateo, mao ang pagsanong ni San Jose. Pagpamatuod sa paglaom pinaagi sa masaligon nga pagsunod sa kabuoton sa Dios. Sa ebanghelyo ni San Mateo, nakita ni Jose ang iyang kaugalingon nga ngilid nga bahin sa iyang kinabuhi. Naglibog, nahadlok, ug wala masayon sa kinatibuk ang plano sa Dios. Apan diha sa iyang personal nga kabalaka, itawag siya sa Dios sa misyon. Ayaw kahadlok, Jose, sa pagdawat ni Maria na imong asawa sa imong panimalay. Nahimong testigo saksi sa paglaom si Jose, pinaagi sa masaligon na pagsunod sa kabuoton sa Dios. Pinaagi sa pagdawat kang Maria ug sa wala pa mataw ang batang Jesus, idawat niya ang plano sa Dios alang sa kalibutan. Ang iyang hilom o likon ng pagtuo o pagsali nagpanalikod sa mahuyang na sinugdan sa kaluwasan. Alam sa misyonerong simbahan, nagtundo si Jose Ganato na ang misyon kasagaran pagsugod sa kahimtang na wala nato gipaabot. Ang paglaom mapadayag diha sa hilom apan kinasingkasing nga pagbuhat sa kabuoton sa Dios. Ang mga hilid nga bahin dili kanunay kalayo kanato. Usahay ana kini sa mga hagit sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Ang pagsanong ni Jose sama ni Maria nag-andam sa pagsulod sa Emmanuel, ang Dios uban kanato diha sa kasaysayan sa tao. Ang atong pagsanong nagtugot na si Jesus padayon na makasulod o maghari sa kalibutan karon. Ang paghahimong misyonerong simbahan timaan sa paglaom sa mga anak sa gilid sa atong katilingban. Mao ang pagsunod sa mga lakang ni San Jose na mao ang pag-abli sa kaugalingon sa plano sa Dios, sa pag-awat, sa pagsanong sa mga tayo ni San Jose. Sa Pablo, ang pagtawag, pagka-apostol, o sa dalan ni Propeta Isaías sa pagsangyaw, sa paglaom sa mga tao na nawagtangan o tumong sa ilang kinabuhi. Mga igsoon, atong pangutanon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ako
ako pa nagipugman ang gasa sa paglaho. Aron ako kining mapaambil sa mga kabus o mga nag-antos. Giunsa man ako pag-abli ang akong kaugalingon sa pag-iya sa Espiritu Santo, padulong sa mga dapit o mga tao nga kasagaran atong kisalikway. Napapakita ba ako o mga programa na konkreto na tubag sa tawag sa pagkahimong simbahan na misyonero? Maria, among inahan, tudluin kami sa pagdala ni Jesus ang Emmanuel sa matag ngilit sa kinabuhi sa tao, ngadto sa mga tingog na napaminaw, sa mga nasamdan na kasing-kasing, ug ngadto sa mga dapit di naghalik ang kahadlok o ang kakulang sa paglaom. Amen. Manito. Dato ako sa Diyos sa mga nagkagalaman sa bulan, magbubuhat sa lahat sa iyong bago sa Kristo rin na natutulong ilong na anak kong sa Espiritu Santo, yanak ng Maria Pilet, isapit sa Sobo de Cruz Pilato, inalasan sa krus na matay pinubong, bigunsan sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na panuhaw, isa ka sa langit, nagalingkod sa tuwa sa Diyos na Amahan, pagkagagapon sa tanan. Gikan dito, kumalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayuhan sa mga sala, sa pagkapanas sa lawas, o sa kinabuling tayo. Amen.
Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya sa kang mahal na Birhen Santisima, magsanto sa ining mga gasa na aniya sa among altar. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos ka Amahan, Diyos na tunay ug makagagamok sa tanan. Angay o matahong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanan kapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsinahod nga pag-ali itakna sa tanang mga propeta uban sa kumang dili matugid. Imatutong siya sa inahan nga ulay. Isang niyaw siya ni Juan nga magbubunyag o ipailas siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpulog na namo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsahulog sa iyang pagkatao. Aron iligabot niya, iya kami makaplagan na nagtungkaw diha sa pag-ampo. Tubog ang among mga kasing-kasing sa kahinamok o pagkain. Ubusa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa iyang may pulong na pag-aw. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tukuran sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu ang pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, ipikas o bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, ikuha siya sa talis. Ipasalamat kanimo kausap. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini o Panginoong kaungatanan, gikan dinili. Kay kini mao ang talis sa akong dugo, sa bako tunay nga kasabutan. Ang dugo may bula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayko. Buhat kini aron paghandong kanako. Atong isang ilaw ang misteryo sa pagtuo.
nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa tinabuhi o kalis sa dalawasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungkol kay imo kami giisip ng layan, nga maatupang o malawat kanimo. Imo ang kami ng malawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahilusa diha sa Espiritu Santo. Inunduwi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang mahingpit kami inak sa gugma, o Banilayo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan mga pari. Inunduwi usap ang among mga igsoon na namatay. Malabo mga mabantaw sila, o gagdanan na namatay niya sa imong kaluwi. Nagka sila tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawa. Kaluwi kami tanan. Imo ang kaming angayan ng pag-aambit sa pinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Diyos. Uban ni San Jose na iyabanan. Uban sa mga apostoles. O sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuligan. Uban kanila, amo ikaw nga daikon, amo ikaw nga imayaman. Kinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Binaagi kaniya, uwan kaniya, diha kaniya. Ihatag na kanimo, magkagagawang na amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang tungog himaya, hangtod sa kahaturan. Gitulungan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos na atong amahan. Pusa, mangahas kita sa pag-ingon. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanya ay manaagalinyo.
Yung kalinaw na dahil. Mga igsoon, kini mga kordero sa Diyos na nagawagtan sa masala sa kalimutan. Ulahan kitang igapit alang sa pagkete sa dito. O Diyos na magkagagawang sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katusan ng dayon, samtang nagkaroon ng Panginoon sa kalwasan, magdugang sa punta ang among pagtuugma sa pagsaulog sa kaso sa pagkatao sa imong anak, kini among ipangayo na gini Kristo among Ginoo. Carol sa pag Kung manalangin ka ninyong sa tibok ninyong panay, ang Diyos na magagawang sa tanan, Ama, Anak, o Espiritu Santo.
unong nga adlaw sa kanang misa di ganyo. Asa na naman ang mga chore? Thank you kayo. Happy New Year. Amping ha? Oh, thank you. Ali. Baik, basic. Ano sa'yo? Grosir, okay na grosir. Grosir. Hello. Shout out from Dawit Nursing. Watch out kayo, watch out sa mga kabataan dyan. Guys, pag mga diangin guys. Hayag na kasawa ka. Ayan guys, tara guys. Tara. Kayo guys, asik. Pasal kayo. Hello. Jogging.
guys. Si Kaan. Si Kyle. Ano? Napila? Ay. Sir, butan. Sir. Taho. Kada akong agay. Kada akong awan guys.
Ay, ganito po. Again. Public charge. Guys, latas pala guys. Ini satu guys.